and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangin. Mas maayo na lang yun nga magpakahilom siya. O labing siguro. Gitambagan sab siya ni Arturo nga maghilom na lang. Bitaw sab no? Tablagi ang tanan kung gusto niyang ukayon ang mga nangagi. Mao nga mabinantayon sab kayo na sila karon, Joe. Kinibaw sila. Nga kitarang duha ang dunay kay bao nining tanan. Kitaray na sayop ni. Husto ka rin. Nahibaw kong abtik sab kayo to si Arturo eh. O labing siguro, gitambagan gila niya sa husto si Mirasol. Magbantay lang kita, Joe. Matag karon og unya. Dili gyud kita mo kumpiyansa. Kung mahimo, mailog ginato ang mga bulawan aron kita na unya ang pinakagamhanan sa tibuok kalungsuran. Kining pamilya ha. Wa gini ayo tintay. Wa na'y respeto ang mga tao. Wa na mo subay sa maayong pamatasan. Wa'y mindset. Wa na'y huna-huna sa seguridad. Nagpatuyang na silang gibati. Kanang tanan ni mong gisulti karon dire, imo kanang kinaiya. O sa kinaya? Hala no? Hasta ka tintay? Nalunhat na ng paminsar si mong utok? Ay, pastilan ni mo dire may palagig si kibot to akong gisugot lagi. Tanawa lang kung kinsay na nalunhat na to. Tanawa ra. Ay. Imposible nga wa ko maghuna-huna sa seguridad dinhi. Ako magani ang numero 1 supak nga magpapuyo og mga kriminal ning baya. Tanawa na inyong kibuhat ron. Nagpapuyo mo ng mga questionabling mga tao, mga pugante. Hoy, dire. Ikaw gid no? Kung tinuod pa ng kriminal o sad-an ang mga tawhana, waon ta iatras ni Dindo ang yung kaso batok nilang Toribio o Lucio kaniadto. O sabi iya gibuhat, nganong iya mang giatras. Tungod na, kay wa siya igong basihan sa iyang mga pasangil. Ay, buutan lang nas Dindo. Buutan? Oo. Di na kusog samok. Oh? Di na kusog samok. Ikaw ba? Oh. Bukhain tao ng inyong mga mata o tintay. Dapat maunay imong ipasabot sa imong mga anak nga mga taphaw. Ana, kamay ba di mong muhingan og tapaw, no? Nganong mayroon uno man sa kang tapaw? Usakas na kaingon. Kung nga wa na respeto ng mga anak nato, tintay. Ha? Tungod ka na sa imong pagkakonsentidor nga inahan. Bisag sayop ang ilang mga kabuang, imong gipatuyangan. Ay paghilaw na diha, dire. Ayay. Ayaw kong pasangin nili, ha? Kay wala ing buang ining panimaya, ikaw ra. Tuan na. Why mindset? Oh. Uy. La. Uy. Naana sa mga bisita. Hala! Kamoy padayon diha. Hala, diba, dire? Murag mga pulis man na. La. Buwang ano? Mga pulis tuon. Lakaw. Adto adayon kung unsay tuyo anak nila. Oy, kamo manggodi ay ni Dindo. May buntag, Tito. Kau ba na ko sila si Hepe o niyasab si Budiday? Ay, Budiday. Ay, si Lucio. Paggawasan ninyo si Lucio. Tapa. Unsa man di ay nahitabo, ha? Gipatay ni Lucio sa Rebio. Usa! Gipatay! Kuan, na kaplagan ang patayang lawas ni Toribio, Tito. The place done sa may dawis. Ginoo ko! Paggawasan ninyo siya. Isurrender ninyo si Lucio. Dali. Chip! Dali mo, Chip. Ni ada din si Lucio. Kinahanglan nga amo siyang maimbestigan. Kung unsa yung kining hitabo. Oo, dali mo. Dali!
Di taon ako mo nagpatay ni Toribio, Chip. Oy, Ay. no, bad man na, Chip. Bad na, no. Ay, wala ay kauban si Toribio. Ikaw ra. O wa na laing suspect sa iyang kamatayon. Kalma lang una, Budiday, ha? Kalma lang. Dala. Dala ni Madagalma, Chef. Kinahanglan nga mapreso ng tawhana kay siya gyud nagpatay sa kong bana. Ay, naapata sa atong investigasyon, Budiday. Di pa nato siya mahimo nga prisuhon kung wa patay igong ebidensya. Dala. Di ko palabot na, Chef. Kinahanglan mapreso gyud ng tawhana. Bida, gid. Oh, dili na pwede. Kinahanglan gyud na mapreso. Presohon yun na, Chef, ha? Bala ka. Ngun prisuhon. Bala ka, Wa basta. prisuhon na ginaog mapapatud atong naatay ebidensya. Kinahanglan yun Budiday, na. kalma lang. Maminaw una ta sa isulti ni Hepe. Bueno. Buen alguno. Bueno. Lucio. Ay, Ah, kinsa na si buhay. Attorney Ben Alguno. Muna. Amo ng idol. Sama na siya. Kauban na si Attorney Rupil. Baliw. Bueno, Lucio. Tungod kay nag-una man kang suspect sa kamatayon ni Toribio. Temporaryo ka na mo nga i-detain din sa presinto alang sa dugang pang-investigasyon nga paghahimuon. Mahimong mukuha ka og kaugalingon nimong abogado aron mapanalipdan nimo ang imong kaugalingon. Pite. Chepete. Dili physical therapist, pero Chip, wa taong ko isa. Akong higala si Toribio, ug dili na ko mahimong, di ko makahimos pagpatay niya. Wa taon mi mag-away sa akong higala. No, bad na. Pete! Unsa Pite? Pete, mga pete mo! Oy, balikat, sige. Oh, come Mga on. pete mo! Mga bakakon ka! Angay kang mabilanggaw, pete! Wala. Tanawa. Resulta na. Giingnan bitaw ta mo nga dili mo magpataka og padayon og mga tao nga questionable. Questionable mga tao din eh. Awa. Giunay sab niya ang iyang higala kuno. Tay, why sa si Lucio, tay? Dili siya may nagpatay ni Toribio. Nganong maingom kang way sa solusyo? Kay ngano? Naibaw ka sa mga panghitabo? Be, ikaw rin eh. Toribio tay, giatake ra to sa iyang kasing-kasing. Atake ba, Roy? Si Atake, matod sa medical legal, gituok og tuyo sa Toribio maong namatay. Wa man ko'y gisulti nga gituok, tay. Mga bana-bana ra man nas uban gud. Dito mo ko presinto. Akong naistorya ang hipi. Ug matod niya, posibleng gituok ang biktima sa way kaluoy nga kriminal. Kuyawa po anang balita atay, uy. Ako na ko ni. Posible pa di ay. Di gikan sa medico legal. Istorya pa lang na ni Hippie. Oo. Wala diya. Ay, Sus, pareha naman ko na kon. si tatay ba? Taka lagi na siya, uy. Ming, kuyogi ko, bi. Asa man tamir? Ato na tos, Lucio. Asa mo? Tana, mer, tana. Ato siyang atuon. Mer, niyas din do pa ingo din ay. Hi, Mirasol. Oh, Dindo. Ikaw di ay. Niya malagay mo sa presinto. Ni Ami kay gusto na mong tabangan si Lucio aron makagawas din eh. Ha? Tabangan? Kinahanglan makagawas dayon siya sa prisuhan. Og niya na paingon din ang amo abogado aron tabangan na mo siya. Pero, ligo ng kaso batok ni Lucio, meron. Siya gyud ang nagpatay ni Toribio. Unsa may inyong kalikunan? Si Budiday. Siya mo'y saksi sa gibuhat ni Lucio. Kay nga no, nakakita ba si Budiday sa pagpatay ni Lucio kang Toribio? O, basin inyo lang siyang gitudluan aron mamakak. Ha? Uy, kalain ko din mong sinultihan, Riming. Ni Ami Dindo, kay dako ang among pagtuo og pagsalig nga waysa si Lucio ining hitabua. Oh, pero... Excuse me, Dindo. Wa may panahon para makiglantogi nimo.
Tanaming, ato-atoon si Lucio. Kana? Tanawon talang. Tanawon talang. Karon nga wa na di ay si Arturo. Dako na kaayo ning pabor na mo. Dako na kay na mong binta. Iski. Unsa iski? Arang-arang bituway. Salamat kayo. Salamat kay ninyo, Mer, Meng. Abi na kong mapriso kog dugay din hibda. Muna akong kapalakan taon. Mito uming wakay sa Lucio. Og nahibaw ming dili na ni mo mabuhat ni Toribio. Bitaw, di ka angay pasangin lang nila nga sadaan ka. Naibong bitaw ko kung nganong ako'y ilang gidutan nga ako kuno'y nagpatay ni Toribio. Si Budiday mao'y nangusog nga pasakaan gagagkaso. Pero wakay angay kabalakan. Kitabangan ka na mo. Bitaw siyo, ang dami mo tabang nimo. Salamat kayo. I am very grateful. O pwede ba gihapon ko nga makapuyo sa inyo, Mer? Ganong dili, good. Maguban ta karon inig pauli sa amo. Oh, come on. Di man ka ko nila prisuhon. Ayaw na paguna-una, anak, good. Kung mo padayon gud sila kiha ni mo, ako'y bahala sa tanan, Lucio. Indot higayon na din. Kay patay na di ay si Arturo. Mabutan ni karon sa kong una-una, Joe. Dako na kaayo ning pabor para nato. Kay wa na sa gabal sa atong misyon. Nya, so plano ni Moron? Si Mirasol, Joe. Siya. Mao'y atong target karon. Parehas ni tayo na din. Ato ning planohon og maayo. Kay delikado kon masipyat ni. Kinanglan nga makakita ta upagi. Nga mapugos gyud nato si Mirasol. Naihatag na lang niya ang mga bulawan sa ako kanhing amahan. So may nindot nga imong nahunaan karon din. Muna atong planohon og maayo, Joe. Kung unsa gyud angay natong buhaton para ni Mirasol. Deep size. Tiiski. Mayo unta. Ug nagdunga na laming Arturo na. Aron di na ko masugabag sa kagubot din is kalibutan. Pero ngano ka? Why oh why? Nganong si Arturo ramay nawa? Nganong si Arturo raman? Unya ako, nagpabilin pa man din is kalibutan. Libog ko taong utok na ko yan. Libog. Wasab ko panumbalinga sa mga kauban akong mga anghel. Akong panawagan nila. Ay, mayo untag dunay makahatag na kong katinawan ining hitabua. Kini ang akong soliran. Paskang lisura. Nanasa paskang. Ay! Ilgo ba? Uy! Hala! Kakusog sa hangin! Nablihin ako ng bintana! Siyo, Kiwits! Tor! siyo. Nako sa mong tungod. Wa kakakita na ako. Tor? Asa ka? Wa mo ko kakita ni mo. Wa ko kita! Pastilan eh. Di na gyud ka makakita na ako. Ha? Pero makadungog kas kong tingog. Ote! Si Uti. Dili overtime. Ote ba? Kanay otor. Bangag sa ilo. Makanungog ko. Pero wa gyud kong kita ni mo. Kumusta naman ka? Niya, kaag na taon ko siyo. Wa na ko'y lawas siyo. Oo, naibaw ko. Pero usa man yung hitabua nga ikaw ra may gikuha ni ako wa pa. Oh, come on! Siyo, na ko'y balitan ni mo. Kinahanglan nga maminaw ka na ko. Oo. Naminaw ko ni motor. Sultihi ko. Kung unsa ring hitabua. Sultihan tagas tanan siyo. Ingon ni ini ang naitabo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!